Hello mga kagri na yung udto kanatuntanan mga kagri. Taganan nyo ni mga kagri. Huwag sa dapitan ng gwapo kay nga view mga kagri. No, pati nindotas mga view mga kagri o na ay mga saging. Kumplito mga tanong mga kagri. Nga nagkibali nag-umbaw po siya ah, sa sapa mga kagri niya na payag dire, payag ang gamay, mga kagri, walay tao mga kagri nya lubi at nindot kayo ang kinabuhi sa bukid mga kagri no, ang sama sa lubi nga gihapak sa hinayuhoy sa hangin mga kagri. So kinsa ka to mga kagri itong ganahan rin sa bukid, di sa bukid ang pinakanindot kay presko kayo labas ang hangin imong malanghap dire sa atong kabukiran mga kagri. O labi na ang kalangitan mga kagri, oh gwapo kayo. Pay mga dagko nga lasang rin mga kagri nga wala pa na unsa mga kagri. O na nakapabugnaw sa atong palibot mga kagri.